Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Maayong buntag, no? Maayong adlaw kung atong tanan. Kumusta? Adlaw ay karong Biyernes, no? Pitsa 31 sa buwan sa Hulyo. Tuig 2026. O sa dili pa din, no? Shout out tayo ko, no? Kang Maria Los. Og ni kumbensya, no? Naluoy ko sa mama ni Piolo. Pero sa pagkaha siya ma-rescue. Si Piolo, radyo pagkatabang. Okay. Salamat kayo, no? Maria Los, salamat kayo sa pagsubaybay. O kang Sel Nagal ay idol, salamat kayo, no? Sa tanan nga nagsunod na rin tramaha, salamat kayo sa pagsubaybay. O karon sa sumpay ng Sugilano na sinuwat ni Marites, no? Alboris. Part 12 na tayo maka-followers, no? Part 12. P.S. Love you. Kung gipungan Clover, may mo ba? Ay, pagsiyo, kapit na ako. Ay, ako yapon ko. Clover, usa ba? Buhay ko. Yala. Clover! Oh! Ma'am! Nakuptan ko ni mo! Dali nga nakuptan ni ma'am si Potensyano. Ugwa kini magbong. Pero dola kayong ilang naong. B. Ansa ako pa dong sa daplin kay nalipong ko. Tanama. Potensyano, okay na. Napugan na ka ni ma'am. Ugwa ka mahinayon sa paghahagbong. Buyi na nang iyang hawagin taon eh. Para magkablaplin na mo. Kay itunod na ang patayng lawas sa imong lolo. Buhiin ako, Potensyano. Wala yun si Lolo. Ilubong na yun si Lolo. Magunsa na lang yun ko ini. Mag-inusara na lang yun ko. Potensyano. Matunod na kita. Bigakos may naugmayo ni ma'am. Gara sa pahimos ng buwang. Mahinay yun, magkinay siya ron. Ubaglubong ni Kapitan ba? Madayon lang gini siya ron. B. Alin na pa Lipong na ba ako? Clover. Katugahon ako. Clover! Ay, wa na gyud. Nalubong ka na gyud, Kapitan. Ay, ato na makeup ha. Ayo-ayo na lang sa imong panaw, Kap. Salamat sa tanan, Kapitan. Sa imong pagpadayon ako. Wala yun ka, Lo. Wala yun ka, Lo. Potensyano. Pasag niyon ako, ma'am. Bisang karon lang. Gusto lang kong may kaksan karong hingayunan sa kakuol ka akong gibati ron. Halo. Potensyano. Bida, eh. Ako? Ako yung bida, be? Wala mang kumukupot ni mo. Kaya mo man kong iwakli. Kupti ko balik, baby. Ayaw kong sumuka, Clover. Kay nagsipok din naman una ko, ha? Nga naman. Kaya namatay si Kapitan? Kaya na ko'y gustong isunod ni Kapitan. Halo. Potensyano. Ay, ikaw ba? Nagtarong ka palang untas buhi pa ng imong apuhan. Dili ka unta maghilak-hilak ron sa maana. Mga pagmahay na ka ng imong gibati karon oy. Mauna. Gusto ka ng sinis. Hilak ba na, eh? O mako'y luha nga nakita, anak, sukad ganina. Kisa ingo na. Kani Pwede. mo. Tawo. Kaya kita ka na. Hubag naman ganing akong mata. Yawa, ha? Tsaka pagkakita na nga, nagsids mo ka. Unsa mo sa diyo pagkakita sa akong luha nga nagsis mo sa ko? Oh. Potensyano, sige na. Buhiin ako. Mga to na ta. Sige, ma'am. Mangulit na ta. Lo, adto namin ni ma'am, lo, ha? Mangulit namin sa atong bahay. Tada, ma'am. Uy. Tempa. Di mahimo. Unsa man, ha? Dili ba ta mamahimong mamauli? Ha? Ganina naman ka ta sigig pangagda si nanay ni mo pauli. Manguli naman. Buhay ilan ng kamuti, ma'am. Ano man, ha?
Guol man ko, guol ta na magtan. Potensyano, Ma'am. buhiin na lang akong kamot. Oo, kupot sab ko ni mo, bebe. Yapag na. Kupot, bebe. Nausabang ako, nauna. Dali, kupot ako, Potensyano. Kay kalipungon sa kus kainit. Dali. Ma'am, maba, kalipungon ka? Dali, sound ka. Ay! Piolo! Kita ka to, ha? Kita! Uya, sige rong mata ni mo diya. Di na rin mo kasundan. Hindi na pwede na shock lang ko. Huwag ako makalihok na yun. Ay, Pastilan, be ninyo duha. Tanda mo, musunod na ta nila. Kano bang kalit mo ko ni mong gialsa? Ibutang na ko, kay bawa mo ko mulakaw. Malipong ka. Dili ko malipong. Uwingon ka. Ibutang na ko Dili ba? ko. Kaya tingali, may laing mo kugos na mo. Niya para batas menteryo, ma'am. Basig makalubong kog buhi, dili oras. Be, huwat ako. Nagpanawag na ni mo imong uyab, oh. Di lagi may uyab. Siya rin nag-ingon ng uyab mi. Usara ka babae ang gusto na ko panguyaban. Kinsa man. Mas, Ay, siyaba. Dali lagi ka mahuwat, ay. hoy, pero! Ibutan na lang si ma'am. nalipong si ma'am. Mao nga gialsan ako siya. Kung may problema ka na napita, problema na nimo. Hoy, Piolo. Ni ara tatungo sa sakyanan. Ibutang na ko, Piolo. Dili. Pahawa potensyano. Kay mo sakay namin sa jeep. Bida. Nag-aalsa gihapon siya ni Denise bisan sa papasakay niya sa jeep. Ha, hambugiro. Be, ako diyan. Hey! Be! Paagi ako ninyo kung dili pa mo manakay kay init kayo. Gihangak pa kugok ko ninyo kusog kay mong lakaw. Padaplin! Be! Palagi itong maayong tawanan. Tuyo gud niya. Nagpalingkos din ni sa kinasok ang bahay ng jeep aron dili ko makatupad. Para siya rin makatapan ni din sa ikaskilid ini. Ay, siting ang tawana eh. Uy, Tubel. Huwag ka libatang. Ang sabay mo buhaton. Musapak ko. Nanamas na ni Ceres. Kausara ko nitong kuan mo. Wala no. Uy, ibang ka mo. Ikaw untay mitupad niya. Uy, abgod mo. Uy, abni. Ingon ko. Ako ray ni Ingon. Unsa? Ay, tinud-an na lang na. Tinuod na bitaw ning ako. Tininuod naman ni. Ano man di ay? Joke ni nga dili man. Oh, trawa. Kita ka. Kita ka, ha? Nisandig si Piolo sa abag ka ni Ma'am. Misan si Piolo sa mga bag. Kaha ito pinanawa ni Clover na. Piolo? Doon na ta. Apiyo nga sa kukadit, ma'am. Labat kang kung oo. Ay, naglabad din ang imong odi. Ay, dali ni nana, dali. Dali sandig na ko kay hiloton ko ng oni mo. Dire ako, nay. Okay ra ko, dire. Ay, kaluoy, tangsa kong apo. Ikaw na lang hilot, ma'am. Ha? Ay, ako na lang. Balin dali tapad na ako, be. Le. May be, kay ko mo massage. Huwag mo to, oh. Nagpiyong-piyong gyapon. Piraha ang kamot aron. Mubalhin diri tupad nimo. Dali. Ansa? Piraha na yung kamot ba? Dili gani ko kay masuko niya. Dili ka. Sige. Ako yung bubira, ha? Kaya naglagot na kung nagtanawa na niya. Kaya mo ka? Ang dili man, ha? Ako man ang pangasaw unon si Ma'am. We. Tinuoy? Oh, lagi. Uyab di. Dili. Pero gibuya mi ni Lolo. Gibilin ko ni Lolo diha niya. Mo nga, pangasaw unon ako siya. Tinuoy? Mo nga sige na. Birahan na si Piolo palayo ni Denise. Hindi ka gustong ako mismo ang mubira niya o magagubot ay noon ng duha. Dili ka, ha? Ako ang simbirahon ron. Sa mandili ka gabi.
Kaya akong si mo bira. To, nahala ka di. Ang saman, hindi juga ang pugong nako, para birahon ako imong piolo, ha? Karon ka, birahon nako siya, ug akong ilahos ug tukmod gawas ni siya na aron mahug siya. Uy, nahupaw mo ka. Huwag kang tingog diya. Gusto ko kang ihagbo na ko imong uyab ni sikanan, ha? Karon ka, nagtuo, gini ko maninuod, ha? Birahon na ako, be. Karon na gid, be. Dili, gini ka, ako nang birahon si Piolo. Yan na ta. Birahon na gid ako siya. Apot ni noon pa. Sige, pamutbot. Unsa? Pirahon niyo ako siya, ha? Balag abot ta. Ay, abot na deta. Dali asa do eh. O birahan na. O bira ka man kampiolo. Bira ha. Ay na lang, eh. Kaya abot na ta. Weh. Huwag matababot na. Saba niya ay. Kayo Ah. yung bot-bot di mo potensya na. Nay, ma'am, tala. Pangalaog na ta. Ako'y una. Dali, ma'am. Ikay sunod din, nanay. Ladies first. Dali. Salamat. Clover, sunod na. Thank you, be. Una namin mo potensya no ha. Bahala na ka diha. Uy, sunod ko. Wahi ka. Aray ko. Aning malay. Di paling ko kung balik kay may una si kanaog na ko. Bisit yung tawana. Kanunay na lang ko niyang mauna ni Dines. Hoy! Huwag ko niya, hoy! Yato talaga sa inyo, ma'am. Ay, naaraman ko ng ilaha sa guul ni ma'am. Oh, ako na lang ihatod sa amo, Piolo. Anong ihatod ka man nga nakatultol ka man sa sinyo? Tana kay kita mag-ubas pagpauli. Tana! Ay, kami lang ni Piolo, nanay. Di ka mauban ako. Kusnito tayo noon ka, dali! Ano naman ang buga, nay? Agay-agay ko. Tala, ma'am. Yato na ka. Tana. Time sa! Ayaw sa, Dines. Nga no? Ako'y mo di mo. Una na kumingon niya. Nga ko'y hatod niya. Ano nila kauna ka? Nga ko may iyang pamanhunon. Ja? Ma'am, nalimot ka. Nagibilin man ko ni Lolo ni mo. Mato ni Lolo. Kaya ikaw rin bahala na ako kung wa na unya siya. Kay, magkampante man si Lolo kung ikaw ang ako'y kadayon. Misugot na, ma'am. Ha? Di ako sa pag-ingon ni Lolo ni mo, Potensyano. Mao nga, naibaw ko. Nga wa mo sugot si ma'am. Hanggawin ni mo. Ma'am, tana, ma'am. Ayaw lagi pagkuan. Sige. Suway ron kupat ni ma'am ron. Oh, Tana, ma'am. Let's go. Adto na mi potensyano. oh. Wisit. Bangag sa ilog. May adlaw rang makabawas ko ng Piolo, ha? Karoon nga wa na si Lolo. Ha? Wa ni makapugong sa gusto na kong buhaton. Og ipaniguro ko na maako si Dines bisan unsa pa'y mahitabo. Niya na takamot sa akong gipuy-an. Okay. Musaod na ko. Tana, Unsa? Muuban ka na ko sa sud? giuhaw ko. May naman lang takog tubig, ma'am. Uwa ko'y bugnaw tubig. Wa man kumana dog bugnaw, ma'am. Bahala ka. Ngisi man ka. Kaya magkainom na kog tubig. Abi na ko kung sa'yo mong gingisihan diha. Hain naman to kong yawi. Di ara di ay. Oh, abli na daan ang pultahan. Nalimot ko tingali glak anak ganina, ma'am. No, nakasiguro ko nga gilak ni nako. Ako yun ang musun, ma'am. Wala ba tingali nawa din ni ma'am? Sa imong sala? O masay na bungkag? Sure ka? Dali na, ma'am. Suot na. Husto ka. Nalimot lang yung tingali ko. O baka ha, walang gina ko malak og tarong. Mahimo bag ikaw na magkuha og tubig dito sa kusina. Mag-ilis lang una ko kay basa ang akong buko-buko sa singot. Feel at home lang. Salamat, ma'am. Maayo na lang gani kay wa ko'y mga mahalong butang din eh. Kada ka na ra kawatan sa palipot, bisag asa ka pa mahimutang.
Mag-ilis na kong dali-dali aron na magawas na nako og balik si Piolo. Kining t-shirt na lang una nako ang akong ilisan. No. Iapin na lang sa nakong hubong ang karsunis. Mag-ilis na lang sa kong short nga pang-uran. Oh, may abli ang pultahan ng kwarto. Oh. Piolo? Ikaw na? Piolo? Nakaihi na gid ko. Kanina pa man ko sa sementeryo kaihihon eh. Mura na yung kabutonon kini akong panto ganina. Pusod ko balik sa ilang ma'am aron nga makainom kong tubig. Tabi, apo. Tabi. Salamat kayo ha. Nga, wara ni mo pikti ang akong tumoy. Nga nangihi. Dini tungo sa punuan. Thank you. Pusod ako balik. Uy, lak. Nalak ang pultahan sa sala. Piolo? Piolo? Wa siya din sa kusina. Hain man di siya. Dali siyang may kawas kanina human siya manglili na ko sa kong kwarto. Oh. Ma'am, salamat kayo sa pag-abli, ma'am. Nganong gibuhaton nimo? Ha? Ang unsa, ma'am? Katong pagpangihin ako sa punuan di kilid sa imong gipuyan, ma'am? Dili ka na. Ha? Ang unsa man di, ma'am? Nanglili ka na ko samtang nag-ilis ko dito sa kong kwarto. Unsa, ma'am? Hala. Naunsa. Bisag ingon ra ko ini, ma'am, no, pero dili taon ko makahimo sa imong giingon karon ako, ma'am, eh. Dili ko ingon na kabastos nga pagkalalaki in taon, ma'am. Dako ko pagtahod sa mga babae. Labi pagid nimo. Ug usa pa sa, ma'am. Sa imong pagbiya ganina paingon sa imong kwarto kay mag-ilis ka. Migawas sa masag ko kay nangihi. O wala ko makasudog balik kay nalakang pultahan. Hinungdan nga nanuktok ra ko. Unsa? Lagi. Pero... Tuhoy ko, ma'am. Dili ko makahimo sa imong gingon ako, eh. Sige. Huna-huna ra tingali to nako. Ang hangin lang tingali ang nakaabli sa pultahan. May na makakagtubig. Kadit kay kuhaan ka. Salamat, ma'am. Hala. Ngano kay kang nalakman sa tong pultahan no ganina, no? Nga wa makikumahinomdom nga akong kilak. Ablira mo na ito ganina sa pagkawas na ako. Kay musudo sa dayon ko. Yay ka. May abat man kaning gipuy-an ni ma'am. Gusto na nang gikutawan akong juice para namang duha. Palitan na nila akong ice aron mubog na. Nara may balik ang ice sa silingan. Ako na nang ihatod sa sala. Oh! May kalit na bigakos akong hawak kikan sa kuloyo. Kinsay? No. Ayaw paglingi. Just let me hug you. Gigakos ko di kayo. Piolo. Piolo. Hugot na kayo imong pagkakos akong hawak. Unsa ba'y nahitabo ni mo nga kalit man lang kang pagkakos. Piolo. Ayaw paglingi. Just close your eyes and feel me. Piolo. Iyang gibutang ang iyang suwang sa akong abaka. Kadool na lang siyang ilong sa akong liog. Nilipaw tang akong mga balib. Sa matagtapat siyang kininawa sa akong panit. Oh. Iyang gisimutang akong liog. Dennis. Dool na kaayo ang imong. Imong gihakan ang akong liog. I miss you. Nag-uban ta ka ganina pa. Unya maingon ka nga gibinaw ka na ako. Kadiyot lang ha. Dili ba abusar na nang imong gibuhat nako karon? Dili ta uyab pero hugot na kay kang nigakos nako. Og imo pag yung gihagkan ng akong liog. Mahimo ko na bang buko ng akong mga mata? No.
Just close your eyes. Gihok na sa diya yung pagkakos na ko. Oh. Hinay-hinay ni kining miluag. May buhi na siya. Mahimo ka na bang buko na nga akong mga mata o moatubang ni mo? Wa na siya mutingog. Bahala na. Mukalit ko gatupang niya. Piolo. Oh, Ma'am? Lami ako na to pahiyong diha. ha? Hawa na gid eh. Pwede na makainom, ma'am? Ha? Wow. Mao di nga nadugay ka kay nagkutaw pa di kag juice, ma'am. Ikaw, mama. Tostful kakain ako da. Ay palabi ana, ma'am, kay basin niya ma-fall niya kog samot nimo. Oops. Kining wa kay ice diha, ma'am, di ba? Kining magpalit sa kog ice, ma'am, ha? Sa silingan, kadali lang. Diha na ka, ma'am. Mayong pagbuminaw Wa sa ko makasabot. Let's Pinoy. Nganong ingon at tumanang yung reaksyon? Sa dinggilingi ko siya. Human siya mong kakus na kukugot kaayo, niya gihagan pa ang akong ligog. Maura to. Mas maayo pagwa na lang kumubukas akong mga mata. Og mulingi niya. Dili tingali unta siya mauwaw og magalit og biya. Atik-atik pag yun. Palit-palit tayo ng ice. Dili na lang mo ang kulinawaw sa singgibukat na ko. Ako eh. Ganong kalit man tumigawas akong baba. Pero sa laing bahin, may rasad noon. Aron nga mahibaw siya sa akong gibati para niya. Mubalik na ko sa gipuyan. Aksyon maghilis ng ayos ng akong gibit-bit. Init manggug kaayo. Unya, mitabok pa ko sa pikasdan kay nangitag ayos. Saon nga naot na mago silang nang susan. Mas doon raon ta dito. Oh, si mama ay nasa gawas naglantaw. Naibuong yun na siya kung ano nga nadugay ko nga nagpalit og ayos. Yay ka. Sabnot na yun. Kakulba na ako diri. Nagkita na ako niya nga naglakaw. Mula bang na ko, ma'am? Sakinan, kakusog. Piano! Ginoo ko! Piano! Nagigda siya sa tapis karsada. Piano! Piano, ayoko biyahe, please! Piano! Piano! Ma'am, Piano! Piano, Diyos ko, salamat kay buhi ka! Nandun ka sa ospital. ayaw na, ma'am. Dili mahimo, kinahanglan mo daw ka sa ospital. Ayaw na, ma'am. Igo na ang imong kakustirin ako, ma'am. Tarong pa! Asa masakit ni mo, ha? Ang akong lips. Kay namumo ko pag ambak na ako. Kisi, ma'am, bi. Aron mawa ang sakit. Unsa? Nakaambak ka? Miyamba ko pag paingon din sa daplin kay wa may plano muhunok ang itong nga sakinan. Mao nga namumo ko. Amo nagkadugo no. Unsa naman na, ha? Patay na na. Kaya volunteer ko gato na niya sa prenarya. Samanan, patay na na. Palasan ni mo eh. Buhi pa ko. Pasin ni kaya kung ihatod paingon dito sa minteryo gusto ka? Himat yun na ka do, pero hambugero ka lang gihapon. Dugay pa ko mamatay do. Dili pa ko bahin mo mamatay kay may muhilak pa kung mamatay ko. Di ba, ma'am? Ha? Wa raman di ka maligsi. Bangon na diha. Tabangi ko, ma'am. Lisod ko bangon. Ako'y barog ni Umi. Ma'am ka? Tabang ko. Ay lang pati dyan, no? Muuwan niya. Nga naman. Gamilagro man ka nga mutabang. Mao nga muuwan. Dali na. Barog na. Dili. Ay, salamat, ma'am. Okay. Nasamad man din na imong siko, oh. Ata na.
balik na sa bahay. Tabalan ko na. Uban ko. Mutambal ka na ko? Tambal ka? Dili. Katuan roti ka. Abi na ko gunsa na nahitabo ni mo ganina. Gikuyawan kong maayo nga nagtanaw ni mo nagigda na kas daplin sa kalsada. Abi na ko. Ayaw paggising-gisi kay dili komedya ka to nahitabo ni mo, Piolo. Oh. Unsaon naman lang kung naligsan ka pa. Unsaon naman lang kung namatay ka pa. Unsaon naman lang kung Magwal ka? natural. Nga naman. Ha? Unsay nga no? Nganong magwal ka man kung mamatay ko? Oh, syempre, Siyempre kay... kay estudyante man di ka. Ay, giduot man ko na ni mong kapas ako sa ma'am. Kasakit. Kay feelingon man kagod. Hinahinaya ko, Piolo, ha? Maistra ko ni mo. Mau gani. Maestrate ka. Mau nga, kaundangon na lang ko. Aron nga makapanguyab ni mo. Unsa? Unsay mag-ingon? Na, Kusga ayaw pagbagulbol. Oy, ingon ko ba, hapit ang akong birthday. Sa Sabado na gyud. Mapun-an naging akong edad ini. Pero wa pagi ko makatilaw og uyab. Natural na ba gina nimo? Ang unsam akong kugwapo? Oo, ma'am oy. Natural na gyud ni ma'am. Way sagol chemical. Kana, maunay akong gipasabot. Kanang imong kahambugiro. Natural ra sana nimo, ma'am. Ang mapikon dayon. Dili, ni Mura. Gani, kabantay ko. Kay buhutan man gyud ka sa pag estudyante. O taas kay kag pasensya. Pero diri na ako kay pikon kay ka. Pero okay ra. Musamot pa sa kagagwapa, ma'am, kay mupuwa-puwa man dayon ka. Unsa? Ma'am, Unsa man? kining ayatang ko pakyasa sa kong birthday ha. Uban kita, ma'am, ha? Kay mahimong mauna ka na ang una o katapusang higayon nga ikauban ta ka. Ha? Nga naman? Basta lang, wata masayod. Mahimong nag-uban ta karon pero ugma di na ta magkauban o di na unya ti ka makita. Piolo. O nga unta, ma'am. Dili ko nimo pakyason sa akong adlaw na tawahan. Oo na, sige na. Mura naman hinuon kag nanugon. Unsa ba'y gusto nimong birthday gift, ha? Ikaw? Unsa? Ako? Oo. Ikaw, ang iyong presensya ba? Igo na kinanak ko, ma'am. Kauban ta lang ka anang adlaw. Waday kabutangan sa kong kalipay, ma'am. Si nanay di ay nimo. Dahil manas nanay. Nanay man na. Parehas ra. Maistra sa ko nimo. Dili ba kay... Dili basta kay maistra talang ka, ma'am. Special gi ka para nako, ma'am. Ikaw ha? Ganina pa ka ha? Sige kag palipad hangin ako. Unya gigakos pag yung nimo hugot kaayo dito sa kusina. Og imo pag yung gihag ka ng akong liog. Ha? Unsa man ang imo? Kining... Pwede ra? Nga unsa? Pwede. Ano? Naitaw? Clover? Clover sa doy. Daan, pagyud lagi ko nga naapa ka din o pagyud lagi ka mo pa uli. Sad ko, ma'am, ha? Padayon. Misuod ka naman gyud. Aw. Aw, o, dito. Nagunsa man ka din, hiyoy. Abi na kumipauli na ka. Apas ko nimo. Ano man? Kay lang. Kapuya ni mo, oh. Sige na. May buhaton pasad ko. Makabiya na mo. Uy, biya na kunta, uy. Ano? May mo ba, Clover? Ay, pag sige, kapyot na ako. Ay. Ato namin ni ma'am. Ha? Ito na. Ay, kupot lang gud ko, gud. Ano magkupot na ka? Kupot lang ko. Nganon dili man sa una lagi pwede. Ha? Sus, uy. Dili kitingali ta pwede, Piolo. Kanunay na lang ang may babag. Imposible kitingaling. Puyo diya. Ani na ko puyo? Puyo. Puyo diya sa bangko og lingkod. Ha? Dili ka makagusto nga mo pauli. Mulaos ako sa kong kwarto. Lapad ka ng una ko. Paway ko. Ay, upan ko. Di lagi ba? Nakumta na sa mo ako samad ba? Kano lagi nasamad man na? O pa man na ganina. Samad lagod.
Tambalan ako na. Ipakita na ko nimong karon pa lang andam na ko mamahimo nimong asawa. Kinuha ko ni mo, Clover, oy. Puyo itaw, oy. Ulagi. Ano na unya ko mo puyo? Samot labadura ko ni mo. Nay! Si Clover na yo. Niya sa ato, ikaw atubang ini niya, nay, kay musuda ko sa kwarto, nay, samo kayo. Daan na. Ay, ayaw pa. Ayaw ko biyain din ni uban ni nanay ni mo. Sabay, oy. Ngano man. Mahadlok ka na ko. Sige man lang kag anhil na mahadlok hindi ka. Eh, dili man ko madlock ni Munay. Kagwapa ni Munay, ah. Gwapa pa. Sige, nay, ha. Diyan sa mo, nay, ikaw na yung bahala ni Clover, nay. Para sa kong uwi. Uban mo, oy. Ay, sa uban mo, uban ka sa kwarto? Yan, agad. Kung sa makuno ka dito. Pagpuyo. Diyo. Ang saan ni Nay? Silhig, waka kita. Ha? Waka makailag silhig. Oo, kailan man kong silig, Nay. Pero unsa ba na ako? Nganong yung man gitunol man ni mo nako? Para unsa man ang silhig. Para silig. Oh, gito bagla nimo imong pangutana. Nahala sige. Panilhig aron magamit ng sige nimo pag-anis bay. Og paghuman pagtak-ang og bugas ha. Og samtang nagtak-ang ka, may daghang labhanan nga tuas banyo nako gipamutang daan gabi eh. Ikaw na hinay-hinay og labaad to. Pero ayaw kalimti ang imong gitak-ang ha. Dili ra magi ko ganahan og pagod nga kanon. Ha? Sige na. Ha? Sugdi na. Ngano man? O si nga naman, ha? Ganahan ka magyug kahang mamana sa kong apo. Nahala sige, pag-practice ng daan sa mga buhatonon sa bay. Kay mauman unya na imong mga buhaton kung anhin na unya ka mo puyo uban na mo. Imo na ang tanang buhatonon dinis bay. Baka pahuway na gid unya ko ang naglihok-lihok kay naa naman ka. Imo naman tanang buhatonon unya din he. Ako! Ay kakinsa man di ay? Ako? Wa ka gabae nga apuhan ko si mong unyang mabana. Unya imo kong palihok ko din sa Mumbai. Ikaw pa'y nangipon, imo pa yung patrabahoon. Nay, dili day tatinabangay. Ay dili oy, kinsa gud nag-ingon anak gud. Patabang pa ka nga kabata pa nimo. Mo trabaho pa baya ka ini kagabi ana, dili ba? Oh, di ba maingon ka man nga imo ang tanan? Nan karon. Sige. Hakpa ang tanang buhatonon sa bay kay maghayang-hayang rami ni Piolo dinhi. Imo ang tanang buhaton. Ikaw pa'y mangita og para pagkaon. Dog lagi nga ikaalagad nimo taman. Unsa? Sige na. Sugsa. Sugdi na. Wa para ba siya kumakapanilig sa gawas sa miaging adlaw kay nabisi ko saya ni Kapitan. Apila na lang sa og silig dito sa gawas. Sige na, lihok na. Kinahanglang mahuman nimo ang tanang buhaton sa dili pa mo sahop ang adlaw, ha? Ha? Wala, alas 5 naman, Nay. Mao gani nga lihok na. Hulo ko, Dio. Mahuman day ko na, Nay. Kadagan atong imong gisulting ipabuhat ni mo nako. Aw, kung dili ka makahimo, ana, ayaw na lang pamana sa kong apo. Nagkasinabtan na batang duha? Kaya na ko, Nay. Kaya na, Nay. Buhato na ako ang imong gusto, Nay. Kay mama naman dyan ko ni Piolo. Makahimo gud ka? Alam ni Piolo, buhato na ko ang tanan, Nay. Pero sabot ha! Kung mahuman ako sa tanang buhato na ako, sa dili pa mong ngit-ngit, what na'y atrasay, Nay? Ako nagyuhi imong ipapangasawa sa imong apo. Ansa na? Deal na niya, ha? Bibi. Ang binansilig ka, magsugod na ko. Dira, silhig, Okay. Nisi pa man ka diha. Sige na, sugdi na kay magsugod ako sa kong pag-oras nimo. Ono? Uy, hala. Sugod ay dayon. 4. Uy. Ala si nanay. Di ka ba mo ihap, Nay, ay. Naunsa man ka, Nay. 1, 2, 3 pamanggod sa dili pa mo 4. Jess! Ay! Hala! Ay, saba! Nang ano man yung pagkaihapa o shortcut na ini? Shortcut ining oras nyo din, Hala, wag ko ma-inform. 15. Ay! Hala, ano na ni, ay! Sa matag tabi nimo, nagdagan ang kamot sa orasan. Hala, sige. Pagsige pagtabi diha, hangtod nga mahurot ang imo og ang akong oras, nga wa kay nahimo nga trabaho. 15. Ay! Una lagi, lokin sino. Muliok na lagi ko. Asa man ko mag-una ni panilig, ha? Dili. Ha? Siya magkadili ka kamaong manilhig. Ha? Nga naman. Nga naman bitaw ni, kana day. Dili na mao. Mao na mamana sa kong apo nga ultimo pagpanilhig, dili ka mao. Ha? Ang sama day ni, lahi day ang style.
Dinis, dili ka mamaong manilhig. Di ka maong manilhig. Murag ka ng imong dagway. Nag-ayo lang rawas perting ninduta, pero sa sod perting hugawa. Uy! Unsa ko di ay ni? Personalan di ay ning pagpanilig dinis inyo. Kay dili kang makamao. Chipin ka. Uy! Hala, kapaspasan di mo mo ihap, nay. Uy! Hinay-hinay, nay ba? Aron mo hinay ka usab sa paglihok. Hinay ka na ganing mo lihok, dili ka pagod makamao. Mamnilhig gani ka, magsugod kas kinasuokan nga bahin aron imong makuot ang mga nanagong abog. Isibog ka ng mga bangko kay dili mahimong kuot-kuoton na nimo. Sige. On minuto. Ay, unsa na, nay? On minuto og 5 segundo. On minuto og 5 segundo? Tay pa, nag-ihap ka, nay? On minuto og 10 segundo. Ingon bitaw ko nag-ihap jud ka. Tarong nga sa nang binisaya ni mo, nay. Uy, aron makasabot ko. Binuang man ang imuha, uy. Mao ka na gamit na mo pag-ihap sa numero ka ni Adto. O gitudlo sa nas elementarya. Natog ka tingali, mao nga waka makaton. On minuto og 25 minuto. Paspasi pa na imong lihok diha. Daoy ni anaman bitaw ni on, nalihok na bitaw ko. Oh, kita ka, nay. Gisibog na akong bangko, ha? Og ako nagisiligan ang ilawom. Ianam og balik ang imong nakasibog. On minuto og 30 segundo. Ay, una lagi, nay. Uy, may papagdili lang ko doon padunggo sa imong pag-ihap kay matarantarang akong beauty. Dili ba kadibaong akong lihok? Kaganina kapag wa magkadimao. Mao nga inay mo pahuway unta ko. Kinahanglan na hinuon ako magbantay sa imong buhat. Nagkabuang siyang lihok si Clover. Mituusab siya sa gisugo ni nanay, si Disney. Pero kung wa pa lang unta mo abot si Clover kaganina dito sa ila ni Ma'am Denise. Gisulti ko na unta ni Ma'am ang ako pagbati nga ito niya. Mamahala na lang unta ko. Kung dili man niya dawato ng akong pagbati, at least nakasulti ko sa tinuod. Samtang nakahimo pa ko. Ay, nga bang ingon naman hinuon ining akong gibati eh. Birthday na ko ugma, pero gano'n, lahi man lang akong gibati. Murag hawang og ingon sa dili ko na siya makita pag-usab. Gano'n man? Ay. Huna-huna rin na ako kabalaka nga tingalig. Mausab ang yunaw na ni Mab Denise o dili mo ba na mo o pero yun ako kontak na dili. Kaya misa naman siya. Ay, Ma'am. Ma'am, in love ako kanimo. Mahal, kanining dughan ko. Wow, legs, Ma'am. Kung magsulat kas blackboard, sexy katanawon ang imo samput. Katumong sa ni kantahala. Igo kayo, haom kayo para ni Ma'am. Ay, kay tinuod yun niya. Dili ko makakonsentrate sa klase kung si Ma'am Denise na ang nasa tubangan. Kay magtanaw man tuod ko niya nga nagdiscuss pero naglupad po lang akong huna-huna. Nangandoy nga unta. Maako siya. Oh my God. Unsa kining gipati ko. I love my teacher, yes I do. Dughan ko daw mo buto. Wako'y homework, wako'y lesson. Nga kong gihuna-huna. Kang teacher ko nga matahong. Oh my God! Pagdali kay daghan ka para ba kayo buhaton nun? Oo. Asa ka man? Ganong may paingon ka man diha, ha? Munag nakadungog kumikan ka si Piolo, nay. Kadiyot lang sanay, ha? Dili mahimo. Magsige lang kag undang-undang sa baho. Mao man ang musamot mo kadugay nga mahuman sa inyong buhat kay mga linga kay mong mga batanon karon. Lakaw na. Ha? Asa man? Sa imong buhat.
Lakaw na og buhata na ang imong mga lihukonon. Hinomdumi nga nagdagan ang oras, Clover, ha? Tanisaup ng adlaw. Oo, nay. Nanilig na ko, balik tay ha. Hunonga ka na. Ha? Nga naman, upagani mong ngit-ngit. Maumanggani nga hunongin na. Lakaw sa kusina og pagtak-ang og lungagan. Aron samtang nagtak-ang ka, maglimpyo ka usab. Makadaginot ka sa oras. Kay may 20 minutos ka na lang nga nahibilin. Ha? Layo pa magong alas 6, good. Alas 5:45 mo sa pang adlaw karon, matud pas balita ka ganina. Bote pa sa bot. Dili ka gidi ay makapamana sa akong apo. Maglungag ako. Pastilan. Makabugo, gidi ay ang gugma. Gutom na ta. Ganahan na maunta akong matugra, pero mamukaw magyud kagutom eh. Ay. Wa man sa tuod ko mga kaon ganina kay nabisi ko sa lubong ni Lolo. Nabisi kong pakita sa mga tao nga nag-uol ko mong wa ko'y ganang mukaon. Mapangon na lang ko eh. Unsa kay dali rang maluto ron sa kusina, no? Basin doon ay dilata dito. Kadto na lang. Oh, uy! Unsam to? Oh, uy! Unsam tong may kagilkil din sa kusina. Uy! Waram sinatandog din eh. Ay, basin ang ireng na tingali sa silingan. May soda sa binhe. Bisibal sa dayon kay wa man makasungkab. Sa man si sungkabo niya nga, wa man gani ko'y ilungag. Kabusit biyan eh. Sakto di eh, kay numdum na ko. Wa man tuod ko'y linungag. Hak biyan eh. Makalungag ko ron nga, wa na si Lolo. Piskot biyan eh. Di ra ba dyan ko maumulong ang tarong? Kundi mahilaw, malatasab. Hak biyan eh. Magpalit na lang ko sa gawas o glutodaan eh. Masayon pa na. Pero sakto. Karon nga wa na si Lolo. Maglutodaan na lang yung ko ini kanunay. Okay, sus may gani kay daghan og bilimos ni Lolo. O para po na ako makiting kung hain niya gitaguan ang iyang kwarta na. Naibaw manggid ko ba? Nga naar ni sa kwarto kay dili gusto si Lolo nga magbangko. Karon, human ko mga kaon ron. Pangitaong ko nagsugod ang iyang kwarta. Wa na makapugong nako karon. Kay wa na siya. Naluto na ang kanon. Ako ng pangon. Oh, husto si nanay. Igusap nga naluto ang kanon. Nahumansab na ko ang pagpanlimpyo sa sala. Yes! Yes! Success! Ako nagyud si Piolo. Wa na laing makailog ni Piolo gikan ako. Kinahanglan nga naami kasuwatan nga pirmahan aron pagbatuod nga ako lang si Piolo. Og wa na laing makailog niya gikan ako. Sugod karon. Nahuman ka na ba? Human kiyo! Ako pa, nay. Ingon bitaw ko ni mo, nay, nga makahimo ko. Basta alang ni Piolo, makahimo gyud ko, nay. Mao nga, hatagi kog ballpen o papel, nay. Alang sa unsa. Alang sa among kasulatan, among kasabutan, nga ako na ang future niya nga asawa, og dili na siya mahimong manguyab ni bisan kinsa. Kinsay ingon. Ako, good, nay. Ngano man? Kaya naman naman ko sa imong gipahimo na ako. Mao nga, daghan kaing salamat sa imong tabang, nay. Tungod sa imong bulawanong tambag, ako gyud ang makapanag-iya sa imong gwapo og lami nga apo. Makapasanay gyud siya na ako og daghanay. Kay dili jud ko mo balibad nga iyang gamiton bisan kanang takigan pa ko. Kinsay ingon. Nanay sad, uy, ako gani. Kinsay ingon ba nga nakahuman ka sa mong trabahoon? Ha? Dili ba matud ko nga manglaba ka pa?
Og manilhi ka pas gawas? Unsa man nabuhat ba di mo? Dili ba nga igo ka lang nakalungag o nakapaglimpyo sa sala? Wa ba gali di mo maapil ang kusina? Limpyo naman gutong inyong kusina, nay. Wa na may hugasan. Unsa pa may akong limpyuhan din eh? Kana, Kanang kaldero? mga kaldero. Unsa man ako nga, limpyo naman na. Gipangkob naman ganin na dihas ubos. Imo pa ka ng kuskusan sa takuling, oy. Pero, wahi naman ang tanan. Dili ka makahimo niya na kay napo, siyam, Uy, uy! otso, Unsa man ni? pito, Tay pa na ingano Unom! nagiyang kasag ka! tulo, Pulo na nagiyang. duha, alas 5:45, misugod na sa pagsaw pangadlaw. Buoti pa sa bot. Dili na ako maangkon si Piolo. Gipamong mo na. Dili ko masagutan na nay. Ako lang si Piolo. Ako lang siya. Bahala ka diyan. Katawa lang di akong ganahan ka. Basta kay dili ko masugot kay dili maako si Piolo. Nakagasto na ko sa kong singot ug paningkamot. Ha? Piolo! Ay! Asa ka pa ingon eh? Ay! Piolo! Piolo! Ablihi ko ba? Pasudla ko ba? Ay, asa ba? Naunsa ka nga nanuktok ka man diya sa kwarto sa kong apo? Pagpuyo, natuog na. Matugsap ko. Pes pauli sa inyo or makatuog ka. Ay, tupad kong Piolo. Asawa ka ha? Asawa ka nga mutupad ka man? Future nga asawa. Ingon ka? Oo, ingon ka. Ingon ra ka. Pero wa man mo ingon si Piolo. Mao nga pagpuyo. Dili ko mo dawat og asawa sa kong apo nga lihok. Saan man ako nga, ingon ini naman dyan ko. Clover, wa ko'y problema sa imong batasan kay buotan ka man. Salamat, Nay. Kung matog, Si nanay pa. kung gihansad ka. Oh, cute. Kapoy na kayo kung lawas akong pagpaningkamot, Nay. O, tinuod na. Hinungdan nga wa ko'y supak ni mo para sa kong apo nga si Piolo. Tinood, Nay. Tinuod na. Wa ko'y supak nga mamahimo kang higala sa akong apo. Pero kotobra diha. Higala. Ay, pero dili ko gusto nga kutob lang sa usa ka higala mi si Piolo, Nay. Gusto ko nga mahimo ko niyang asawa. Ay. Dili ikaw ang moingon anak, Clover. Uy, kay ang kaminyoon, kasabutan sa duha ka tao og dili sa usa lamang. Pero what if ma-in love na ko si Piolo, Nay? Musupak ka ba gihapon nga magkadayon mi? Ha, Nay? Mayo kay naabot ka na. Din kagikan, ha? Fulfilling my dream. Kung sibuot ni mong ipasabot. May bagong negosyo kang buot sudlan. It's more than just a business, Dad. It's my future. Ayaw say pa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ni Sugilanon na sinuwat ni Marites Alvarez. He is love you. Huliog na ko no ang subscribe sa ako ang YouTube channel. Nagkakayod salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.